pag matinuanon ka mo sa inyong paghigugma. Ikay alautan o bukti ang maayo, paghigugma ay ka mo pag-ayo ingon nga mga igsuon diha kang Kristo o pag pinahuray ka mo. Ayaw ka mo pagtakol, hinuon, pag dinas mo, pag madasigon ka mo diha sa Espiritu o alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom. Pagpailo kamo diha sa inyong mga kalistanan o pag-ampo kanunay. Pagpaambit kamo sa inyong siga matotoo. Nga na sa kawadon o dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya o dili tungloon. Paglipay kamo uban sa naglipay o ila uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao, ayaw kamo pagtagad mo kung dili dawata ang ubos nga buluhaton, ayaw kamo pagkaalam, pagkamaalam. Aron kung buhatan kag dautan ayaw basli dautan. Buhata ang ila sa tanan nga maayo. Utob sa mahimo pag pakigdait sa tanang tao, mga higala ayaw kamo panimalos kung dili ito biyan hinuon kini sa Dios kay nag-ingon ang kasulatan. Ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung igutom ang imong kaaway pakana iya kung iwaw kain na o sa paghimo mo ini maulaw siya sa iyang buhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan. Hinuon dag-ang dautan pinagi sa maayo. Kung mga kaigsunan na ang mga pulong sa balaan kasulatan nagtudlo kanato kung saan nato nga ato kining matuman o mabantayan nato kay ang kasulatan nagtudlo no kay tungod sa grasya sa Dios gihatag kanako tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako ultihan pamangtanan ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon lidunga ang inyong pangunahuna o hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Muna yung mga kaigsunan nga atuwa ko nung usa ko ang gidakon sa akong pagtuo hukman ako no sa kadako ang pagtuo nga na nato kinahanglan na kung ano na tayo dako kay pagtuo mga igsoon sa Ginoo. Muna nga kinahanglan yun ako yung hukman o unsa yun unsa yun kadako ito nga ito kaniya no Diris 4 may siya dagdag mga bahin ang atong lawas o ang matag bahin nini may kaugalingong buhaton. Muna mga kaigsunan nga nagkalaydayin ang atong mga buhaton sila binagyod sa atong pagkalagad sa Ginoo nga muna ang atong kuwan nga nagkalaydayin ang mga buhat nga atong kuwan burak sa kuwan atong mga hiyas no natay mga kuwan kailangan nagkalaylayan ng mga bulato na ay mayo nga mong kuwan kanang mayo mo awit na ako'y mayo mo buhat o sa mga kuwan kining bayaning kuwan pagwali no pagkanta muna nga nagkalaylayan ng atong mga buluhaton pagtudlo kita sa bisan daghan usa lamang kalawas nga nayusa diha kang Kristo o nalambigit kita sa usag-usab. Ingon nga
nagkalain-lain bahin sa usa ka lawas. Muna mga kaigsunan nga kita nga parte na to sa lawas ni Kristo. Unya usahay bitaw kaning daghan kayo o kanang nga ato sa lawas ni Kristo daghan gyud kay mga kuan lagi og ni bilin kaangay pa daghang mga ayat no. Muna pantayanan gyud kayo nga basin og makuanta kay nang gyud di mo kalikayan nga naay mga ayat nga mabot. Kay suklon mo buta o sa gyud kaliko na nato ang pagtuo ngadto sa Ginoo. Usa gyud kadako no naman diha sa atong ibasa. Busa angay natong gamiton ang atong mga kailaing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali no sa mensahe sa Dios himuon nato ini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Muna makaigsunan nga natay katakos nga gihatag sa Ginoo nato ibalukot nga mo kuan mensahe sa pulong sa Ginoo na ako'y katakos sa pag-alagad nanglan yun mag-alagad puta no kay gihatagan mo tag kanilaing katakos sa atong kinabuhi kinanglan mag-alagad kita kung magtudlo kita ako'y mga kuan nato nga magtudlo no kung may katakos sa kita sa pagdasig sa uban buhaton nato kini. Muna ato ang himo na kinahanglan gyud na mga kuan bitaw nato. Mugasig, dasigo nato, dili nato ingon nga kuan ba kanang ang isulti nato kanang itong dili maayo. Dili ato yung nasigon ato mga kuan kay aron bago sila na maayo ang ilang kuan no nga matungog. Kay una na mo ang tao kung naay mga dili maayo nga matungkan murag mauntol ang ilahang pagkuan. Hindi sulta na malagap sila sa Ginoo nga kadungog ka ng dili maayo nga mga kuan muna usa nga angay natong hinumduman nga unta nga tuwa tayo isulti ka ng makadasig no kadasig ba sa itong mga kauban dili na to ingon nga mo hinungdan nimo nga di na sila kuan nga kadungog sa istorya nga dili maayo. Kung na itong bantayan mo, muna kuhan nga buluhaton nga aron yun, punta na kita mo kalakutay ka sa itong pag-alaga sa Ginoo. Buhaton na to kini ang maghatag nga madagayaon ngayon. Una, naay kauban na to nga hatag ko, no? Di na ito ka-panan yun nga nakita ka ng mahatag. Muna yung mga iyas nga ilahan na hutan sa kinabuhi. Dayon ang Pangulo kinahanglan magpugi ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Muna siya na kinahanglan gyud kuno ang Pangulo kinahanglan magpugi siya no. Muna makiksunan niya usagid ang talanawon sa tao ilabi na kanang pamitaw no kay mga katundanan ang kuan mo ang tanawon mo nila kanang kuan ka kanang nakay mabuhat nga kuan nga nakita nimo nga tinud-anon ka no kay gingon mo kay kinahanglan magpugi kaya nitong ibuhat samya ko ni nga pagpugi na to na maka kuanta kanang mahimot anta sa Ginoo no sa gabi na kay sa mga kuan pero nagyapon nagpadayon ta no nagpugi ta sa atong mga ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon muna yung mga kigsunan nga kung naatay mga kuan kinahanglan nga malipay ta dili ingon nga nagsubok no. Pag matinud-anon kamo sa inyong pagugma kani ngani atong gihimo no kung wala pa tay gugma ni dili kita mga kalahutay umikan sa gugma niya kami padayon sa atoang paglahutay labi na sa atoang duhaton nga prayer meeting muna ato wag yung kuan giantos tungod sa gugma nato sa Ginoo no. Ikay ang dautan bukti ang maayo
Muna nga kinahanglan yun na mga dautan nga mga kuwan tuwa yung nikayan kung dili ang mga maayo may ato ang ipadayon, no? Pag igugmay ka mo pag-ayo ingon nga mga magsuon diha kang Kristo o pag pinauray ka mo muni mga kaigsunan nga mga bitay pagtahot, no? Pero ang uban wala man kontento ko mas mga tahot, no? Kontento pas mga tahot nga iyang madungog. Muna mga kaigsunan nga dili na to nga naunta kay nga to pag pinahuray sakto na, no? Yung nana ba, no? Matawag ka, yung nana nga kuhan, hindi na yun nga pagkapinan ka na ito daghan kayo sa bay tahot na to. Nga to nga kung sa'yo ito ang ikuan, kung dito nakaanak, no? Kaya ito ka nag-anan kung sa kaya ito ang ikuan. Pag pinahuray ka mo, ayaw ka mo pagtapol noon, pag madasigon ka mo diha sa espiritu o alagari ang Ginoo. Ngunit, no? Kinahanglan yun na natuwa ang pag-kuan na madasigon ta palagaran na to o diha sa espiritu, alagaran na to ang Ginoo. Ngunit siya na kung ananan mo ang espiritu muna mualaga na yung ka kanunay sa Ginoo. Pagmaya ka mo tungod sa inyong paglaom. Pagpailog kamo diha sa inyong mga karisdanan. Ngunit siya, no? Kinahanglan yun ato ang pailog kita. Ay mga kuha na to, ay mga karisdanan yung ganat sa itong kinabuhi. Kalo na tayo pagpailog, no? Mga pagsulay sa itong kinabuhi. O pag-ampo kanunay. Ngunit nga sulti ni Apostol Pablo nga kanunay kita mag-ampo. Muna nga taniwala sa mga daghan kayong mga kuha na to, sahay na yung mga ayag na maabot na to, na itong ampo sa Ginoo. Nga dili ka maipiktahan, no? Kamo sa inyong isig ka magtotoo o pagpambit kamo sa inyong isig ka magtotoo nga na sa kawaton o dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Ngunit mga kaigsunan nga nagay mga dumuduong to nga mga sa balay at otong panong koreyo nga to pagtagad, no? Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya katong nagpasipala kaninyo. Ngunit mga kaigsunan nga ato agi dahil yung po sa Ginoo, no? May mga tao nga na kuhan nagpasipala na po kaya pa ang po sa Ginoo na panalanginan. Paglipay ka mo uban sa naglipay ug hilak o sa uban sa naghilak. Ang ayaw pagtagad ang tanang tao, ayaw ka mo paggarbo kundi dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw ka mo pagpakaalam, no? Muna ba? Hindi ko ka magpakaalam. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig, ayaw batig dautan. Buhata ang ilag sa tanan nga maayo. Muna nga dili kita anay no nga mahimo kita na buhatan ta sa kung isip tao o dili maayo. Nga tapos siyang kumpangan ang ipabalos kay buhatan lang siya o kanang maayo, no? Utob sa mahimo. Pagkikait sa tanang tao. Muna nga kinahanglan yun nga diha ang alaga sa Ginoo aduna ni bitaning mga hiyas nga unani, no? Mga higala ayaw kamo palimanos kung dili itugyan himoon kini sa Dios kay nag-ingon ang kasulatan ako'y manimalos, ako'y bayad nag-ingon ang Ginoo, no? Muna mga kaigsunan nga doon na tayo mga kuayo nga mga kuan ato lang itugyan sa Ginoo kay siya may kibaluan nga mo kuan di ay, no? Mubayad siya mo ni malos, siya mo bayad uyahan ng kuan sulti na Apostol Pablo, no? Kinahanglan yun ato ng tugyan sa Ginoo kung ano nang gani mga tao nga mo kuan na to tugyan na nato niya Ginoo sumala sa giingon sa kasulatan kung gigutom ang imong kaaway pakan-an siya kung giluhaw pa na kaysa paghimo mo niini mahulaw siya sa iyang buhat. Muna magkaigsunan, tawag yun, basta iwanan ito yung mga kuwan, kaana siya, wala na suko na ko. Yung kuwan, yung yakong mahatag, yung yakong nga kuwan, no? Kaana siya.
Pero ang imo rin gihimo nga aron dahil siya na makalimad-mad siya nga aron kuwan siya og kaulaw, no? Ingon man diri. Ayaw padaog sa dautan. Ginoon ang dautan pinagi sa maayo mo ni nga kinahanglan gid nga dagkong Ginoo ang dautan sa maayo. Dili kita pa kuan nga itudlo sa balang kasulatan kanato aron atuwa siyang mga kinabuhi, no? Nana lang mga kaigsunan, hinaut ko nga kining gamay na pagpamit sa balang kasulatan sa ato kining mga nadugang sa ato ang pagtuon na po kaniya sa atong Ginoo. Muna ko, maing gabi ka na. Amen.